Ay, munidalan pa dong diri sa magkuha og lansones namo. Grabe ka tuktok. Hanga kong tag sinaka. Asa na mo? Grabe. Magkamang manta. Ha? Grabe na to. Ha? Ay, may ngod to. Ay, hastilan. Pura buyag. Ang lansones. Dili rasad gansing gitungasan. Ha? Grabe. Hindi madata nang nante. Di madagay itong tulunas na gano'n bro. Kani? Pila man ka box nante? Okay. O kani? Kana kay gahapon na? Napo. Gahapon na na. May inyong bagong harvest. Kana muna balik ka na mugma. Punan pa nag-harvest ugma. Dugang nga pa na ugma. Sige. Ugma ang nakutob kay namista mi lunas. Ayay. 12 pesos lunas no. Nga pagyapon. Wow. Atong ni. Tam isa. Taga-tungan lain mo itong tapok ni Don. Saan to? Lain pa tayo jato. Tayo jato ntoy nakabalde nito. Ay. Iyek na siguro na. Kang nungkit? Tumas daw. Tumas daw. Hindi na kayo get lang yan, bet. Kung kuha na nalo. Di na ko niagi kay basin ay ko nga ay di ko agi kay murag ubos-ubos. So saka man gyapon mausam di andan. Mao naman. Pisul mga ito. Sa rasa pag narindo. Okay. Gabihin ni sila ingat tulog ni maya niya. Kaya kay tawag ito ito yung Hindi ba karon ba pag narindo isang oras ah. Okay, wag ko ba may. Ikan man ni udto diri sa saka nga re. Kabala ka kay. Wa pa lagi maligo yung asawa ron. Radyo pa ni gabi eh. Ali sa mingaw ng tawanan ng asawa. Magwa pa na sila. Yeah, lito kayo magkapamista. Lito ba? Kare ba, partner? Di na siya itong buhag-hagon ba? Kuan siya ka nang naapingan na siya. Pagka-harvest. Puti sa siya. Ano man na? Lain. Kaliyaw. Lagi kang ni nana. Di, kanang nay. Kanabang kalibangan sa langgamyo. Kanang maitom. Ngayon na ni? Tamis mo nga daw kanang itom. Tamis. Oo, mura to siya na paliyaw. Kabuang. Tamis ka. Man na siya, nainani man siya. Naingan man siya gi. Kanang kas lang gami. Kaskas ba niya o kaitehan na may mga ito nga tais. Kas siya. Sa kabog. May lang ikuha ni mo dong kay ma-distract ang gwapa. Pag sa tanan may hindi sila paliyaw man eh. Salbahis mo dagong paliyaw ng dagoy. Ninyo?
Kumana ilang tawag og palyaw basta manay mga ina na inana. Panit naman na. Nawag mo. Baway pa yaw. Labot na ano kanit na. Okay. Ano? Yan po, naman na sa idol sa. Idol na na. Nada siya idol. Ano? Oh, kana. Kana. Ano hindi? Ano mo yan? Ha? Okay. Sador nga. Why? Pagkarig lawas buaw. Kasi pa kung sa katuig yung bunga-buwahan, di mo kiyos yung lawas ha. Kuyag. Magbalik din eh. Naku katuig. Haram ako ban. Katong joker, haram to. Tuas palunpon sila. Nag-harvest, nagbaligya to. Karon tumuuli. Uwis man taro no? Alas. Sumang alas. Karon tumuuli. Hingar ko nagduha. Ako sa Tiboy, tiboy. Alas, okay. nakapuno. May harvest ugma. Pagkangan to. Kuya, malinis mo kauban mo harvest. Daman bo, ito ibabaw. Ito na magsara. Oh, ay. Kuway pa. Sobra man kayo. O kana. Okay. Pwede gurog mga. Ito rin sa kartong sa pito. Direct. Kardiya sa ibabaw. Umaor na kadangan eh. Gamay-gamay ang sukan nga. Nagdadara. Ang harvest pa taron. Ha? O sige po. Harvest pa. Asa na? Sakto na na. Sa kuma. Ako sa mga na eh. Ha? Wala ba mo nagkakaon ng hindi mo mahoro? Tumasok na yung material eh. Ha? Tumasok ma. Oh. Bernice man nagmano. Saka taog Bernice mga udto na. Kanang kwaon mo sa Bernice, baligya man na para Sabado Domingo. O nya mo mig Domingo para na Lunes. Kaya sunod na mong saka ana, Martes naman sad. Ano ba? Oh. Kula gamay. 2 weeks na po sa mag-harvest. Okay dong, kana dong. Kapoy na ko kami. Kapoy dyan yung mga trabaho. Sige lang kamunit sa puwak. Yang kaunon. Kaya ko nang ihatag siyang idol. Idol. May idol na mata nga. Ini ro tong pakit tuhan ka. Si Ludi. Uy. Ano? Duhay ka to na. Kana siya. Oh, butong ba? Tulog ka buk. Baliho ba kiso dong bidaw? Ay, mga boss. Di na kay good eh? Pag istudong ka. Ato akaw. Sa truck ba sa truck? Inamangay ko nog isa ka bulang nga straw. Bangan, inalaman ka. Bangan lagi. Bangan ninas. Obe. Obe ka masuk bangan kale. Oh, Kale hikot. oh, ing na lang hikot. Mangayo ko nog usa ka bulang nga hikot, ing na. Kana day ka bok? Di gamay na lang nung ti murag di na kaabot. Sobra. Sige pa. Natag na kang joker. Joker pa yan. Sige pa ha. Sige na ba tawag to? O kana. Si joker dire. O kana ra. Ay nakuha eh. Tidak baba dong. Kisa joker ba?
Joker god. Joker. King, Dogbok. Duha ka kay isa ka alas, isa ka joker. Alas tiboy. Kami mo kuno ang duha kay nga. Siya ra kay alas, Edmar ang kuan. Joker. Tayan. Si Edmar ang game Joker. Martis ba to si Edmar Martis dire? Oo, baka ba na to siya. Sila kompleto all fours ta sa Martes. Kani gituyo lang yun para tapahan no o ko ano inani. Magamit ka para ani karon nga mapasilong ra gyud ang lansones. 11 minutes and 20 seconds. Oy, na green. Ah, grabe. Sakto ra. Sakto ra, bawo na sa 20. Medyo na dito mo bana. Medyo na kang bana-bana. Pang samba-samba naman. Hindi kita bana-bana sa panahon. Pangalas tami. Sanga, ini nga, ito tamutan awis ng timbang ito. Timbang nga isa. Ha, may ilatani din. Ah, kari dua. Di silingan ra sa dinyo. Permisa lang sila ko mga pundong kay mga ko ang ilang uban. Sila tikasan dito. Silakan ko na yung mga kasalahan no. Limbungan, gamay ra ko, limbungan mo to gamay. Kamu tuwa pa ng harvest ni kapon? Kora, Ikaw ra? ang bata, wala na papsin akong bata kay. Nagkanagabsit. Murag na ana na sa akin. Pagkamao na sige pag-absent. Zero yun. Pila na na diha? Isa, upat sa gawas, kalima na. Kana brag tagaod pa na, tagaod na na. Sunod yung nga mana. Pok. Gamay kaayo. Or tamsi. Sa saya pa bota. Ay, sobra kayo. Talay sa kay ko ano tayo nibilin dan. Ang direkto ko ato pa. Pasti pa, uba pa man ko. Katawan mamangkulo lang eh. Kawan sad. Yung mga pulong na madyo yung abot ka dress bago ko sa Oh, yung sogo. kay gwa pa ko din hiwa ko nun sa ibahin buwahan. Oh, Wala. Kaldong. Sa tingalay. Di man ko nun sa bahinan sa una sila pas imok mo harvest. Hindi. nga naman. Hindi Maro lagi na. bantay ni sa una. Ah. Naikuwara ko, ibtara ko ng grindong. May na nabubong sa una? Di lagi. Sila bubong sa harvest sa una. Pila na na nga ra? 5, ikaunom ni. Unom, pito. Mga napuloon lagi dahil ni.
May labot aning kang kuan sa tingan aning isdo ha. Sami. Kami, Ayan, Out kayong tami. nagbantay dali sa oras. Oo, ay bahin-bahin ng pida. Buhat. Uy, Mga bitang gipahawa kay upras ko. Gamay ray. Itugan. kabuo. Nang lamang siya sa tagya sa yuta. Sobra. Karton sa rumay, palag rumay. Duha ka mo, duha. Sigma. Buti mari karton daw. Sakay kasi. Kana nay para sa niya, duha. Oh. Usa lang ko ba? Ihatod kasi chon. Wala kay hatag ka. Ako katanda. Kenapa? Ako likot isa. Pamarang ni. Nagdaot mukhang tidak. Doa ko ha. Ha? Yung tidak nagdaot mas kabog. Kalamig kabog. Sa buhawan ha. Kalay. Ay mano ano pagkaon ka? Kuwang dito kunti. Di daot kilidong. Kana. Sa Facebook page na ko ni-upload. Nako. Ha? Kita rin niya. Oh. Subot ng gawa ako kay diling yan eh. Pagka dukaon na na ipuwak na. Kadal na labog. Kaya ka. Oh, download. Nandun na sa bata ista. Asa sa gawas? Tamis dong? Kayo lagi ba? Hasula sa dana oy. Mura makag si Junaid. Hindi astang parata. Ako sa daon madismaya lain taon ko. Bali man day na yung astang parata. Astang lamia man day na. Ay bay no. Oo. Dunal. Pagpasan mo biyahe ron, dadlaw ba? Loy. Pinagmay na siguro, no? Okay, sila may mag-retail. Hindi nakabot mo nila ng mga buwan ano. Di na. Ormoc ra ni. Yan ni Kataak, Manila. May bayar dito Manila ni. Payos na.
Basta sa pinungkong. Hindi na padyo. Pagod pinungkong. Mo bita ng Davao? Ang Davao kay di man ka makita sa Davao yun ani sa ato pagka-harvest nga naaray mga lubo. Dito ilaha pinungpong gid sila kalayo man para Bicol man. Nya makakuha lang mi kay mag-atang man sad mi dinha sa mahaplag. Patay dong. Kana dong kanang pongpong. Sa buwahan lagi na sa tao. Boge. Okay. Patuloy lang sir. Ina na sa mga bitan ka dito sila ng subo. Saksi man mga buwahan karon bari sakit. Siya mo? Tigana nga din ko kabaw. Pila unom na diyan oh. 1 2 3 4 5 unom. Pila na diya? Kawayo. Walo siyam oh siyam. Ano po lagi nga puloon siyam kapin. 0-0 po. Kasi ko sa. Oh, punan ha. Ano na po. Oo. Kato pang isa nagbantay ba, si Bakoy yung tamay. Ha? Kato pang isa nagbantay diri sa una, si Bakoy yung dasiron. Oo. Ko kadaghan ba karon bunga. Galing kay wala gyud wag gyud ayo ng Kanisa kay daghan Manikas. buwahanan eh. Wa katilaw. Naway na. pasalamat gyud siya sa pribilehiyong gihatag sa iya tag ano. Nya abusar sad siya. Gabusar. Hindi. Hindi may noon. Sawan to kana. Hindi may noon bahin ng tigil juta. Mao gyud. Tao galingon ng minong ida. Sino po eh? Dili nagtagiya. Di na ko apilon. Oh dugangan na ngadto. Kay aron maisa. Salos. Kaya ako na nain ko aral hapon. Dahil ato lang tong kuang timbangan. Ang dire-dire. Timbangon ning layo naman siya. Padungan tag hapon. Nagkupungpong ni uban ni tay tagas. Nagko lagi. Paano ni sila sa buwan? Lami kaway mo o tam sila. Sila pero tabo kadtong sa kapunuan sawa ni mo ban sa lili o kan unon ka. Tuwa ba? Ang ni salay. Mera, mera. Hindi na to kabo kasi sila benta naman eh. Mao gyud. Gabi gitamnan pa mo nya mga daw pa mo kayo. Lagi nagtanaman eh. Sila bito? Kabog mo nga kay ermo kaon sila. Nakaonsad sila. Sila sa nagtanom ano Tae. Maingon na ba sa iyo po? Dahil ganun ganun pamping. Kana mga buhan sa among juta. Ako yung nagtanom mga buhan. Okay. Di, posible nag-tanom na nila tanan. O nya pagkahuman ba sa tabangan din siya sa mga kabog. Doolon. Ang siya antoy mga istorya? Mga istorya po sa po. Oo. Ikahan ka po. Kani kisay tagayanin kani. Tumas sa inyo tayo. Tumas. Tomas. Ang sige timbangon Tomas. Ending mini Tomas.